mingaw gid kaayo. Holiday manggod. Nakabantay sa did ko, uy. Nga, nagkaanam og kawang atong mga suki din, eh. Yang ubang mga putahin na to, ipangwagtang pakyut. Ay, kulbaan man ko day, uy. Dili ba katamawagtang ang trabaho, ani, no? Ambot lang ka ha. Maminaw lang tago ang desisyon sa atong amo ani. Lagi, uy. Pero may untag dili, uy. Asa naman tagkanuon, ani. Mauna. Hi, miss! Namoy electric plan? Ah, wa naman ni ana, sir. Katik-atik sa Sir Imelda. Oh. Kaya ba ako nga si Gemma imong tuyo, oy. Siyempre, kay... Lami man sa siya mubuhat og electric plan. Good, rest niya ba? Ha? Jesus! Ako pa ni mo, Sir Emil. Imo lang na pangayuan og number si Gemma. Kay basi yung ganahan kamukhaan siyang leche flan. Kana, musugot siya. Oh, pwede raman. Lami gigay ka mubuhat og electric plan, oy. Jima, the best gigay ka na. Swerte kay mong mabana. Ah, wa pa gani ko'y uyaw, magisot na kag bana. Ha? Sa imong kagwapa, wa kay uyab. Ay, sus! Kamaayo ba ni mo matik-atik og storya, Uy, no? wa mo kung mga ate ko, Jima. Bitaw, tinuod bitaw. Imposible kay nga wa kay uyab, oy. Way mong uyab nimo. Nakagustong gay ko nimo. Emil, Ay, bitaw, sa tinuod lang. Dugay na kay ko nakabantay nimo, pero igor ako maglantaw-lantaw nimo sa layo, Jima. O karon nga, naanamgid ka sa akong tubangan, di na ako ni usikan pa. Emil, Pwede ba tika mahimong girlfriend, Jima? yes, Emil. Yes! Yes! Daan pagid lagi ko. Sa pagsige ni Boy ko, yung magkauyab ragyod mo. Buotan man sa good si Emil, day. O, ma-feel kita ko nga pinangga kayo ko niya. Dili lang yun dahil siya mausap, day. Na, maunip da kong pangutana diha. Kaya mga lalaki ra ba no? Maayo lang kinasugod. Pero madugay, awa na. Pasagda na lang ta, mara nagway pakini mo. Pero dako kong pagsalig ni Emil, day. Og buhaton ako ang tanan, dili lang siya mawa na ko. I love you, Jima. I love you too, Emil. First time na ba ninako? Ay, wala ka. Ako'y bahala nimo. Jima, Pa, nagbantay mo nga kadabutan ka namang magsuka. Sulti ko dos tinuod. Mabdos ka, ha? oo ako kay Bao, pa. Pagpiti og siguro, aron may bawaan mo. Diyos ko, negative lang, please. Usara lang ang takalin niya. Kinuha ko. Positive. Mabtos ko. Unsa? Mabdos ka? Oh, Emil. Nga naman. O, nga naman. Ako ka na? Lahibaw ka gini ko rin nakahilabot na ako, Emil. Pero, Jima, ipakuanda mahimong amahan. Unyong saon man ni nato, be? Ha? Ipakuha na. Emil! Ano sa atong anak? Samtang di pa na maghatag problema nato. Ipakuha na. Dili ka mo sugot. Ako di ka masugot, si. Magbuwag ta. Emil! Ang ngay nasod nga imong gibuwagan ay. Kay nakita na ang tinuod nga kulura ng tawanan. Naglibog na kung sa'yo kung buhaton pa. Ayaw pala ito silak. Kumalibay, nagpalaka niyo. Oh. Pas, sakit na akong diyan. Ginawa ko, di ba? Dahil dugo sa imo pa.
Day, bata ka ba kayo? Paglingaw-lingaw sa imong kinabuhi. Gawas, aron, makamove on ka dayon. Dili kay magsigig kag mukmuk din Sabot aga sakit ka kung kibati pa. Gadawa aga ko anak. Nak, naay hinungdan ang tanan panghitabo. Kalig lang. Maong ikaw, lataw. Pag-enjoy sa imong kinabuhi. Cheers! Ay, naunsa ka ba taon? Uy, Jima. Niingon ko nga maglingaw-lingaw ka. Pero ako mag-ingon nga, mag-rebelde ka. Gusto lang ko mag-enjoy sa akong kinabuhi pa. Basta ang gusto lang nako, nak. Nga mag-amping taong ka sa imong mga lakaw, ha? Ilabi na kung mag-inom-inom ka. Tubog ka na ako eh. Uli ako eh. Ihatod ka, Jima. Ganon din mo ko di mo, Gida. Dugay na kay kong naghinam-hinam ni mo, Jima. Oh. Liyabag na gyud ka. Imo kay pasagdan hilabtan ka? Hubog sa kay ko ito'y gayon na, day, uy. O nisin pa ko mamabdos ka? Oh. Be, unsa ka ni mo? Kinuo ko. Maptuskit ko. Kinalamay ba ako si Renzani? Adoon ako sila. Wala naman si Renz din eh. Tuwa naman siya ng trabaho sa Manila. Unsa? Unya, sabay plano ni mo. Wa naman gid ang amahan diri pa. Ako na lang ning padako ng bata nga. Ako ra. Ikabala ka, nak. Dili ka na ako pasagdan. O gampingan na to og maayo ka nang niasa imong sabakan. Ayaw nagsugot ka, bawa pa na nimo, ba? Opa. Panggaon ko nila baw pa sa akong kinabuhi. Ma, asa di akong papa. Ako lagi mga classmate kinasalay papa. Nya ako, wa lagi. Anak, lain-lain man og kaagi ang mga tao. Swerte sila kay naay lang papa.
Pero ikaw, swerte man gihapon ka ba? Kay bisag wa si papa nimo. Naman sa si lolo nimo. Mausad, og pinangga pagit kaayo ko. Maog yun. Sorry, anak. Pero dili na ti ka ipaila sa imong amahan. Para nimo mao. Ah, wow! Flowers! Salamat, anak, ha? Ka-sweet, gid nimo eh. Oh, kinsa man ron? Jima, Oh, Emil? Nga ni amang ka? Oh, kadaot ako nimo. O, sinihito po nimo. na ako'y sakit, Jima. Cancer. Og, nanik nagaling akong kinabuhi. Utsa? Maong ni ako karon aron mangayo ko pa sa ilo nimo sa di pa kumawaan yung kalibutan. Emil? Ug hangyo lang sa dako nimo. Pakit ako sa akong anak. Ha? Wala siya mahibaw nga. Nakuhaan ka. Wa pa. Kaya wala man sa may magkita. Oo niya. Ito may plano ni mo. Ibog sutihan nga. Wala ang inyong anak. Papa? Siya nga akong papa? O, anak. Ikaw ang among anak. Anak, pasiluas papa kung karon ako nagpakita nimo. Ay kabala ka. Mamawi ko. Tanang nahibilin akong oras, akong ihatag nimo. Pwede ba akong mamarayag sa akong anak? Nahibaw na ko kung sa ipamaray ni mo, Emil. Unsa man na pa? Aplasi kog migasen panyawan nakbe. Ganahan ko matuog. Sige. Kamayon ni mo mahaplas gud. Opa. Kay sige man ko pangaplas ni mama gamit ning megasen panyawan. Basta gikan siya sa trabaho. Tungod kay kusog kay siya makapawa sa kakapoy nak. Igo na nak. Dali bi. Tupad ako na kay gusto na kong bakson ang akong anak ug hugot kayo. So now I'm not the foolish girl you used to know. Nahibaw ko nga sa'yo pa nga akong gipuhat. Nagipaangkon na ako ang akong anak ni Emil. Pero pareho silang nakabenepisyo ini. Nangita si Emil sa iyang anak, o nangita sa rang akong anak sa iyang amahan. Dini na lang kutob, o dagang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao kito mga higalan, kaagi ni Gemma, nga taga Katmon, Cebu. Uban sa awit ngayon kita ngayo, awit nga nagalahan, Try It On My Own.